Psalm chapter 94 and verse number 12 and 13. Dayon mo lang ta sa uska verse sa Hebrews. Psalm chapter 94 verse 12. Blessed is the man whom thou chastenest, O Lord, and teachest him out of thy law, that thou mayest give him rest from the days of adversity, until the pit be digged for the wicked. Bulahan ang tao sa kangkinsa ikaw nagkastigo o Ginoo, ug nagtudlo kaniya gikan sa imong balaod, aron ikaw mahimong mohatag kaniya og pahulay. Gikan sa mga adlaw sa kalisod, hangtod ang gahong makalot alang sa dautan. Turn to Hebrews chapter 12 and verse 11. Hebreohanon, kapitulo 12, versikulo 11. Hebrews chapter 12, verse 11. Kung nana say amen? Now no chastening for the present seemeth to be joyous, but grievous. Nevertheless, afterward it yieldeth the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. Now, kung nakay basayan Biblia, mukita ka ako nag-change sa pagka-translate kay kalibog. So, ikaw makadungog sa diferensya. Karon, walay pagkastigo alang sa maurang panahon nga ikalipay daw. Apan makapasubo, apan bisan pa, sa pagkatapos niini, kini man magadala sa malinaw nga bunga sa pagkamatarong ngadto kanila nga nabansay pinaagi niini. So my message comes from verse 12 of Psalm 94. Blessed is the man whom thou chastenest. Bulahan ang tao sa kangkinsa ikaw nagkastigo. Wagaan ko na ta. Tayo ko mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, thank you for your goodness to us. Thank you for your blessings on our church. Thank you for every faithful member who's here tonight. Now, Lord God, please bless the preaching. Help everyone to listen, not to talk and be distracted, not to daydream. Holy Spirit of God, palihog Ginoo, tabangi ko, samtang ako magwali sa imong pulong. Tabangi ang matagta, nga maminaw, nga focus. Palihog Ginoo, tabangi mi karon. Work in our hearts. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ko maglingkod. Sa atong ay, Femi, gabi. Sa atong teksto karong gabi, nakita na to ang usa ka pulongan. Kita na kasabot sa pulongan. Phrase, grupo sa pulong. Phrase, pulongan. Nakita na to ang usa ka pulongan nga makatingala man sa atong tawhanong paagi sa hunahuna. Ang unang pulong diya sa verse 12, maong bulahan. Sa English, blessed. Kini nagpasabot nga malipayon. It's the idea of malipayon ang tao kay gipanalanginan ang iyang kinabuhi sa Ginoo. Siyempre, kung ang mga panalangin sa Ginoo nasa imong kinabuhi, ang resulta niya na maong kalipay. Ang malipayong nga kinabuhi. Bless a state of blessedness. Ang kahimta nga malipayon. Bulahan ang tao. Kanatong gibasa ganiya, malipayon ang tao, gipanalanginan ang kinabuhi sa tao nga. We're familiar with this phrase. Makita na to kini nga phrase lukop sa Biblia. Murag ang pinaka sikat nga verse mao ang Psalm 1. Diya sa Psalm 1, we see the famous phrase, blessed is the man, bulahan ang tao. I want to read those verses for you. Bisaya lang para sa time. Psalm 1:1, bulahan
ang tao nga wala nagalakaw diya sa tambag sa mga dalit Diyos nun, ni nagabarog diya sa dalan sa mga magsasala, ni nagalingkod diya sa lingkuranan sa mga mayubiton, apan ang iyang kahimuot ana diha sa balaod sa Ginoo ug diha sa iyang balaod gayud siya nagapamalandong adlaw ug gabii ug siya mahisama sa uska kahoy. Here's the blessing, kinang panalangin. Ug siya mahisama sa uska kahoy nga gitanom daplin sa kasubaan sa tubig nga nagadala sa iyang bunga diha sa iyang panahon. Ang iyang dahon usab dali malaya ug bisan unsa nga iyang ginabuha mo uswag. Na para nako kana uska nindo nga kinabuhi. Bisan unsa nga iyang ginabuha mo uswag. That's the kind, I like that blessing. Nindo, blessed is the man. Ako kanahan ko, apil ko. Ang idea diri nga naay kalipay, naay blessedness tungod nagtilaw siya sa panalangin sa Ginoo. Kini nga pulongan nakita na to balik-balik sa Biblia. Tanawon na to ang pipila. Get your Bible, Psalm 34 verse 8. Let's look at a few. Psalm 34 and verse 8. I think all of these will be in Psalm 34. Not put sa laing books, pero Psalms ang atong lantawon karon. Psalm 34 verse 8. Kung nanas, amen? Oh, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man that trusteth in Him. O tilawi o tanawa nga ang Ginoo maayo. Bulahan ang tao nga nagasalig diha kaniya. Go over to Psalm 112 and verse 1. Psalm 112 and verse 1. We'll just look at a few. I think 4. Aron makakita ko nini nga idea sa Biblia. Psalm 112 verse 1. Kung nanas, amen. Praise ye the Lord. Blessed is the man that feareth the Lord, that delighteth greatly in His commandments. Dr. Jade, welcome, sir. Mayong gabi, nagikan sa eskwela. Mayo kayo. That's okay, Brother Michael doesn't need a chair anyway. Okay naman. Oh, as I say, na milagro. Si Brother Michael pero delete na lang. Isaiah, Psalm 112 verse 1, Dayega ninyo ang Ginoo, bulahan ang tao nga nagakahadlok sa Ginoo, nga nagakahimuot sa hilabihan diha sa iyang kasugoan. Let's go to Psalm 32 verse 1. Psalm 32. So we see, bulahan ang tao nagasalig sa Ginoo, bulahan ang tao nga nagakahadlok sa Ginoo. Psalm 32 verse 1. Psalm 32 verse 1, makita na to dere, bulahan ang tao nga gipasaylo sa Ginoo. Wala dili kana nga pulong gyud, pero nagyod naipasaylo. Psalm 32 verse 1, kung nanas, amen. Bulahan, English. Blessed is he whose transgression is forgiven, whose sin is covered. Blessed is the man unto whom the Lord imputeth not iniquity, and in whose spirit there is no guile. Bulahan siya kang kinsang kalapasan na pasaylo na. Kang kinsang sala na tabunan na. Bulahan ang tao nga to sa kang kinsang Ginoo wala nagaisip og kadautan, og diha sa kang kinsang espiritu walay limbong. I love the fact that he throws in on the end there, walay limbong. Dili gayud ka mag-experience sa blessed life hangtod mo sa likway ka sa pagkalimbong. It's not the sermon, but I like it. Psalm 65 verse 4. Psalm 65 verse 4. Psalm 65. It's a good crowd tonight. Dakhan ta para sa Miraculous. Psalm 65 verse 4. Kunanas, amen? Blessed is the man whom thou choosest and causest to approach unto thee, that he may dwell in thy courts. We shall be satisfied with the goodness of thy house, even of thy holy temple. Buluhan ang tao kang kinsa ikaw nagpili og naghimo sa pagduol nganha kanimo aron siya makapuyo diha sa imong mga hawanan. Kami pagatagbawon pinaagi sa kaayo sa imong balay bisan sa imong balaan nga templo.
Kining tanang atong gibasa karon, klaro kayo lang kanato. Dali man masabtan, syempre, ganan ko mo, tilaw nining tanan na daghang panalangin, ganan ko sa kinabuhi nga, bulahan nindo ni. Pero sa diyang muabot, sa atong teksto, ang atong gana sa kalit lang mahanaw. Blessed is the man whom thou chasteneth. At Psalm 94:12. Bulahan ang tao sa kangkinsa ikaw nagkastigo. Nakabluta sa pulong kastigo, di ba? Means pagdisiplina, pagsilot, priyo-priyo sa paglatigo, di ba? It is to whip, to scourge, to punish. Pagsilot, pinaagi sa sakit. Ug napkitan na to dare, bulahan, malipayon, diha sa mga panalangin sa Ginoo, ang tao nga gikastigohan. Kastigo. Para nako. Para nako lang. Kanadali bulahan. Amen? Sa dihang bata pa ko, na matingala mo, ayaw, katingala gyud. Pero ako dili uska perfecto nga bata sa akong balay. I know, naglisod ko mo muto niya na kay karon. I'm just kidding. Man, you guys are dead. Unsa kung kilalang buhaton, kung kumumo ka tao, magsayaw ba? Naigamay nga ulan ang tibok church. Kung ako nakasala sa akong pagkabata o gibunalan na, kanadali bulahan na lang kanako. Unsa siyang klase sa bata nga may malipayon samtang bunalan siya. Oo, pagkabulahan sa akong kinabuhi, akong kinikalan, nahigugman ako. Ang akong mga anak, dali mag-ingana. Inyo ba? Walay tao malipayon samtang kastiguhan siya. Bisan nakasala gayud siya ug angayon kaayo sa iyang silot, walay tao magkalipay kabahin sa pagdisiplina sa iyang mga sala. Ug kana gayud ang atong nakita sa atong ikaduha nga teksto sa Hebrews. Let's go back. Hebrews 12:11. Hebrews 12:11. Hebrews 12:11. Now no chastening for the present seemeth to be joyous. For the present means during the time of the punishment, but grievous. Nevertheless, afterward it yieldeth the peaceable fruit of righteousness unto them which are exercised thereby. Karon walay pagkastigo alang sa maurang panahon nga ikalipay daw apan makapasubo. Apan bisan pa sa pagkatapos niini kini man magadala sa malinaw nga bunga sa pagkamatarong nga to kanila nga nabansay pinaagi niini. Diya sa panahon gayud sa kastigo. Walay tao musulti, o pagkabulahan sa ako karon. Diba? It's grievous. Dili taganahan sa kastigo sa Ginoo, or for that matter, or bisan kinsa lain. Walay tao mag-feel nga bulahan ang akong kinabuhi kay naay pagsilot. Pero kana gayud ang gisulti sa Ginoo. Bulahan ang tao sa kangginsa ikaw nagkastigo. Bulahan, malipayon tungod sa mga panalangin sa Ginoo. Bulahan,
Kiunsa man sa Ginoo sa pagsulti niya na. Well, let's finish the verse. Blessed is the man. Let's go back and look. Can you go with me, please? Because we're going to go through this and we're going to jump around a little bit in the Psalms. Psalm 94:12. Kunana, say amen. Blessed is the man whom thou chastenest, O Lord, and look at the next phrase, and teachest him out of thy law. Bulahan ang tao sa kangkita ikaw nagkastigo o Ginoo, o nagtudlo kaniya gikan sa imong balaod. Ladies and gentlemen, kini man ang makasakit nga kamatuoran, kitang tanan mga gahig ulo. Ug naay daghang butang nga dili gayud makatunan nato gawas sa pagkastigo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Si David, ang tao nga subay sa kasing-kasing sa Diyos, siya ang miingon niini. Paminaw lang, ako rin mo basa para sa time. No, why don't we go? I do want you to see it. Psalm 119 verse 71. Kini ang pulong ni David mismo, ang tao nga gitawag, ang tao nga subay sa kasing-kasing sa Diyos. And look what David says. Psalm 119:71. Kunana, say amen. It is good for me that I have been afflicted, that I might learn thy statutes. Kini maayo, alam ka na ako nga ako gisakit. Na I don't agree with that. Para nako walay maayo nga sakit. Wala. Pero si David nagingon, kini maayo, alam ka na ako nga ako gisakit. Kaya nga naman, aron ako makakaton sa imong mga tulumanon. Kitang tanang gana nga mutuong nga something like this. Bisan dili ko perfecto, kabalo ko dili ko perfecto, pero nakoy us ka maayo nga kasing-kasing ako dili kaayo dautan. I mean, okay naman ko, maayo akong kasing-kasing. Apan ang Biblia nagingon nga ang kasing-kasing malimbongon o hilabihan kadautan. Ang atong kasing-kasing, are you listening to me now? Ang atong kasing-kasing sa ingon nga dautan, nga daghang butang dili gayud makatunan na to gawas sa sakit. So, bulahan man ang tao kinsa gikastigohan sa iyang Ginoo. Skip back a few verses. We just read 71. It is good for me that I have been afflicted. Unsa bang kahimtang ni David sa wala pa siya gisakit? Go back to verse 67. Kini ang context of verse 71. Verse 71, maayo para na ako nga gisakit. Verse 67, before I was afflicted, I went astray. But now have I kept thy word. Sa wala pa ako gisakit, ako nahisalaag, apan karon ako mibantay sa imong pulong. Kahapon or 2 days milabay, nalimot ko kanusa si Joey. Would you teach me? Nagminaldito si Joey. Kinsa nakakita nga si Joey usahay maldito gyud. Bully siya, di ba? Magbully siya ni Hannah. Mas dako gyud. I saw it the first time recently. Si Hannah na gamay nga dulaan ug si Joey nagtuklod ni Hannah. Whoa! I took care of that. But a couple days ago, I forget what day, nalimot ko kanusa, pero si Joey naghila kung nagsinggero, nagminalito. Nagsalud ko sa living room, diin siya ingana. And I said, Joey, come here. O kiniyang yang gibuhat, na siya dere, na si Flory dere, o siya nag-ana. O nagkupot ng sayang ni Flory. Si Papa nagsugo, siya nagsupak. Dili siya buot, maminaw. Maka-imagine ka, na anak sa pastor nga, dili mo tuman. Maka-imagine ba ka? Dili perfecto, sama silang papa.
So, Pastor Mike, unsay mong gibuhat? I took 2 steps. Bap! Joey, come to daddy. Si Flory, nagsulang nga dili mo katawa. Medyo nag-uswag siya. Si Joey, unsay ang gibuhat? Guess what? Before he was afflicted, he went astray. Pero human sa gamay nga sakit. I wasn't angry, I didn't abuse him. Pero gamay nga sakit. Dahil yun mausubi ang tibok batasan. Diba? Kabalo ka unsay diferensya kanato mga baby? Mas dako ta. Kana lang. Mas dako ta. Pero gahig ulo gihapon. But we don't like to admit that, do we? Kanang orasan nga si David miingon diha sa verse 71, kini maayo alang kanako nga ako gisakit. Now go back with me again to Psalm 94. Psalm 94 verse 12. By the way, parents, kanang saktong paagi sa pag-atiman sa mga problema sa imong gamay nga anak. It's called disiplina. Dili mo tugo imong mga anak mo supak nimo. Kung ikaw mo tugo imong anak magsupak kanimo, nag-training ka sa uska criminal. Puhon-puhon magsupak siya sa balaod o mapriso. O ang kinikanan ang kinahanglan basulon. Psalm 94 verse 12. Blessed is the man whom thou chastenest, O Lord, and teachest him out of thy law. Bulahan ang tao sa kang kinsa ikaw nagkastigo o Ginoo, nagtudlo kaniya gikan sa imong balaod. Can I say tonight, kung sakto ang atong kasing-kasing atubangan sa Ginoo, dili ta masuko kung siya mo kastigo kanato. Kay nakasabot ta nga kana man usa ka panalangin nga alang sa atong kaayuhan. It is the immature baby Christian who gets angry at the discipline of God. Tanaw ang verse number 13. Blessed is the man whom thou chastenest. Verse 12, verse 13. That. Unsang Bisaya? Aaron. Unsang akong gitulo niyo, balik-balik kabay sa Aaron. Aaron, mo pakita na to unsang rason. Ngano man bulahan ang pagkastigo, Aaron, unsang resulta? That thou mayest give him rest from the days of adversity. Aron, ikaw mahimong mohatag kaniya. I would like that much better. Makahatag. It's much easier to stand. Aron, ikaw makahatag kaniya. Makahatag ni kinsa. Makahatag sa kastigohan nga tao og pahulay. Gikan sa mga adlaw sa kalisod. Ngano man ang Diyos mo kastigo kanato. Kanato nga ang iyang kaulang mga anak. Tungod kay ganahan siyang mohatag kanato og pahulay. Pwede ba ko mo painom kanimo karon? Wala gayud, wala gayoy pahulay. Wala gayoy kalinaw diha sa kasing-kasing sa tao nga nagkinabuhi diha sa sala. Wala. So, unsay buhaton sa Ginoo, mopadala siya sa pagkastigo. Aron makaangkon ka sa kalinaw sa imong kinabuhi pag-usab. Pahulay, kalinaw. What is kalinaw? Pahulay sa imong kalag. A rest in your spirit. Have you ever been inside a house diin na ay 3-year-old nga nag-temper tantrum? Nakakita mo niya na? Namisilingan, usahay, makadungko sa baby. Ah! Murag 3 years old. Ah!
Ang mga kinikan, ayaw. Walay kalinaw. Pero gamay nga kastigo, malinaw na ang tanan. Dili lisod. Pero yung mga natwa. Isaiah 57:21, there is no peace, saith my God, to the wicked. Walay kalinaw, nagaingon ng akong Diyos, ngadto sa dautan. Samtang ikaw nagkinabuhi diha sa salaog kadautan, nasayod ka nga wala kay kalinaw, wala gayoy pahulay diha sa imong kalag. Nag-experience pa ka sa panahon sa imong kinabuhi sa backslide ka? Ug bisan miserable ka, maglusod ka, mobalik sa Ginoo, kay kanaang kagahi sa atong kasing-kasing. Diba? Walay kalinaw, walay kalipay, walay pahulay sa kalag. So, unsay buhaton sa Ginoo? Diha sa iyang kaluoy o gugma, ang Diyos mo kuha sa instrumentong pangsilot, ang iyang gipili, kay matag panahon, lahi ang iyang pilion. Ang Diyos mo kuha sa instrumentong pangsilot o mo kastigo na kanato. Ayaw kasuko sa Ginoo kung siya mo silot kanimo. Kana mao ang iyang gugma ug kaluoy nga nagpalihok man sa iyang kamot. Kikapoy ko ni mga buang nga magsulti, ayaw mag-spank, ayaw magbunaw sa imong manak, child abuse na, makasakit ka nila. Buang yun. Ang child abuse, maong pagtugo kaniya nga maghimo bisan unsa, ug mahimo na siyang uskabuang nga kriminal, magwild sa bisan nasa. Kana ang child abuse. Siya mo tumong sa prisuhan, uska kinabuhi walay pulos. Ako mo sa nimo, ang kadaghanan sa tao sulod sa jail. Ako nagwali ko ganyan buntag, 35. Halos tanan nagikan sa nabungkag nga pamilya. Murag yung papa, yung mama, wala nag-spank kaniya. Kanang rasa ng tao mo tumong sa droga? Listen, the Bible says, hold on, siya nga nagapugong sa iyang bunal, nagadumot sa iyang anak. Apan siya nga nahigugma kaniya, magakastigo kaniya betimes. Sayo. Betimes means like in early. Samtang bata pa. Sorry, maghunong ko English, mag-translate Bisaya. Ayaw kasuko sa Ginoo kung siya magbunal kanimo. Turn back with me to Hebrews chapter 12, verse 11. Hebrews chapter 12, verse 11. Hebrews chapter 12, verse 11. Human nining ang mensahe, nindo kung ikaw mo uli o mubasa sa tibuok Hebrews 12. Kay na mga pasing 6 verses dito kabahin sa pagkastigo sa Ginoo. Wala mi time karon. Hebrews 12, verse 11. Kung nanas, amen? Now no chastening for the present seemeth to be joyous, but grievous. Nevertheless, afterward it yieldeth the peaceable fruit of righteousness unto them that are exercised thereby. Karon, walay pagkastigo alang sa maurang panahon nga ikalipay daw. Apan makapasubo. Apan bisan pa sa pagkatapos niini, pagkatapos sa unsa man, sa pagkastigo. Kini man magadala sa malinawon nga bunga sa pagkamatarong ngato kanila nga nabansay pinaagi ni ini. Unsa ba ang klase sa bunga nga magikan sa pagkastigo sa Ginoo? Malinawon. Malinawon nga bunga sa pagkamatarong. Sounds a lot like our other text verse, that thou mayest give him rest.
Nga naman ikaw mo silot ako, Ginoo. Kay ganahan ko mohatag kanimo og pahulay. Ganahan ko magpamunga sa pagkamatarong diya kanimo kay kana ang makahatag kanimo sa kalinaw. Kini maayo para nimo. That thou mayest give him rest. Ang Diyos dili mo kastigo aron mo daot kanato. Mo kastigo siya aron mo paliso kanato pabalik sa dalan sa kalinaw o pahulay. It's not a real popular sermon topic. Kaya daghang tao magduda, wow, bas, nakoy pagsulay, kini ba ang disiplina? Kini akong experience kabahin sa kastigo sa Ginoo. Kini akong experience. Kung gikan sa Ginoo, He tells you. Kung ang pagsilo na gikan sa Ginoo, ikaw na hibalo. Kung pagsulay lang sa imong pagtuo na ay diferensya. You say, how do I know? I can't explain that one. But when God has given me a spanking, I knew. Can I ask you a question? Has God ever given you a spanking? Nabay panahon ng Diyos nagkastigo nimo and you just kind of knew. Diba? You know. You don't need me to explain it. You know. And I've said it before, I'll say it again. But you don't know it about somebody else. Wa kay labot kabayan sa uban. I'll never forget it. Nagadoon ko ang pastor, naghatag og prayer request. Natingala ko. Yung gisulti, oy, kinahanglan ta magampo para nini nga pamilya kay kini man ang iyang kalisod karon. Dayon nag-stop siya nagsulti. Murag kabalo ko sa rason para nini. Basin, kaya usahan Pastor kabalo sa mga butang, pero why would you say that to the church? Natingala ko sa iyang batasan. You know. Can I show you 2 more verses and we'll be done tonight? Psalm 32 and verse 8. Psalm 32 verse 8. Kini usa ka penitential psalm ni David. Ang mga psalmo nga yang gisula human sa yang sala uban ni Bathsheba o yang pagpapatay ni Uriah, ang bana ni Bathsheba. Psalm 32 and verse 8. Psalm 32 and verse 8. Give you another minute. Psalm 32 and verse 8. Kunanas, amen? I will instruct thee and teach thee. So, si David nagsugid na siyang sala, kipasaylo na siya, karon ang Diyos nagtubag ni David. Ang Diyos maingon, I will instruct thee and teach thee in the way which thou shalt go. I will guide thee with mine eye. Be ye not as the horse, or as the mule, which have no understanding, whose mouth must be held in with bit and bridle, lest they come near unto thee. Ako mo paimangno kanimo, ug mutudlo kanimo sa dalan, nga imong adtuan. Ako mo giya kanimo, pinaagi sa akong mata. Dili ka mo manig-ingon sa kabayo, or ingon sa mula, na walay salabutan. Kang kinsang bakbak kinahanglan pagapugngan pinaagi sa bukado o grinda aron sila dili mo duol nganha kanimo kinsang nakasabot sa pulong bukado o grinda. Ito Michael, Jade, bukado o grinda kinahanglan magikan sa farm. Bukado o grinda kana ang mga sangkap sa taong nagsakay og kabayo. You have in English, the bit and bridle. The bridle, kanang bahing nga nagbutang sa ulo,
ug ang bit maong gamay nga puthaw nga ibutang derel diha sa bakbak, sa sulod sa bakbak, aron ng tigsakay makakontrola sa kabayo or sa mula. Sa yung mula, klase sa kabayo, kind of. Unsaon nga ang tao magkontrola sa dakong kabayo, pinagig kamay nga puthaw. Simple kayo. Humok ang bakbak, dali masakitan. Diba? So the bit and bridle, you control the horse by pain. Now, kung nainindo nga horse nga nakakaton na, kamay kayo ang kinahanglan mag-adjust sa rider o sayong kayo, walay problema. Pero usahay na kabayo, they call them in America, hard-mouthed. Gahit siya og bakba. Meaning, bisan sakit kaayo, dili siya maminaw. Are you listening? So, God says in these two verses, God says, "Naidua ka paagi nga ako makagiya nimo. I will instruct you and teach you. I will. Ako magtudlo, ako maggiya. Pero naidua ka paagi nga ako makagiya nimo." He says, first, ako makagiya nimo, pinaagi sa akong mata. Now, unsay pasabot ni Ana? Unsa nimo paggiya sa tao pinaagi sa imong mata? Ang mata, gamhanan kayo nga mag-communicate. Ang mga kinikanan, kabalo ni Ana. Diba? Have you ever seen me kung basin ako nagdula-dula samtang sa church? Kung basin dali ko maghiskot, unsa akong buhaton? Hangtod ang tapad niya mag-ana. Unsa ilang buhaton? All they have to see is my eyes. And I just communicated, I'm not happy. Diba? Pero, kung ako basin magdula-dula, basin mag-play sa sports game, as panaglitan si Michael mag-catch, nindo nga catch. You know what he does? He turns and looks for Dad's face. Si Papa ba nakakita? Na-impress siya? O bisang wala ko ikasulti, ang mata lang makasulti kaniya, nindot. Diba? Dako gyud diferensya sa and. Diba? The eyes and the countenance communicate. God says, I can guide you with my eye. Do you know what that means? Ganahan ko na kamo sa ingon haduol nako. Kung dali ko malipay, diretso ka makakita sa diferensya sa akong mata. But then in the next verse he says, don't be like a stupid horse. He says they have no understanding. Do you know what that means? Naiusa lang kabutang nga makakontrola niya. Kasakit. Kasakit. Do you know what God's saying? Kung kinahanglan, makakastigo ko nimo, makasakit ko nimo, pero mas pilion nako nga suod yun tao, ikaw mo lang tao raw, kabag makakita ka nga, na-disappoint ko, ma-change na. Di ko ganahan mo kastigo. Ganahan ko na tayo, suod nga relasyon, kung makasala ka, diretsa ka mo lang tao, matandog imong kasing-kasing, kay mo kita ka nga, na-disappoint ko ni mo. Dili kayud ko mag-yaw-yaw sa mga tao sulod sa opisina. Diba? Pero usahay makita ng disappointment dere. Usahay just
Mao ba? That's what God does. God says, I want us to be so close na ikaw makakita sa gamay nga diferensya sa akong panagway. And I understand, we can't see God's face, but you know what I mean. Ang Diyos ganahan nga kita sa ingon hadol kaniya nga kung makasala ta, diretso, matandog, matunog ang atong kasing-kasing na ikahumog sa atong kasing-kasing diretso magmahay ta kay siya na disappoint sa akong decision. I will guide thee with mine eye. But don't be like a horse. Kaya makagamit pud ko sa bit and bridle, pero wala lingaw ni Ana. So do you know what that verse tells me, these two verses? Do you know what this tells me? Dili ka kinahanglan mo hula hangtod sa pagkastigo gayod. Pwede ka mo balik sa Diyos sa diha-diha na makasabot ka nga na-disappoint siya kanimo. Can I say to you today, why would you wait until the spanking? Nga naman maghula ka hangtod ang kastigo mo abot uban sa tanan kaulaw ni Ana. Can I tell you one of the biggest ways God spanks in the Filipino culture? Shame. He spanks through shame because it hurts, doesn't it? Usahay mo butyag lang siya sa imong ginahimo. Ug maulaw ka hatubangan sa tanan. Dili kinahanglan. Pwede ka mo balik sa Diyos diretso sa diha-diha nakasabot ka, nakasala ka. And the Bible says there's no man without sin. If a man say he hath no sin, if we say we have no sin, we lie, and the truth is not in us. Kitang tanan makasala. So sa dihang matunok na ang imong konsensya, uy, mag-stop, maghuno-huno, Ginoo, sorry kaayo. Tuguti siya, mag-giyat ni mo pinagi sa mata. Ayaw ta hula sa kastigo. Kung nakay gamay nga sala or dako man, o wala pa ka nagsugid, o nagduda ka kung ikaw magpadayon sa sala or mo balik sa Ginoo, paminaw na ko, balik sa Ginoo ron. Nga naman ikaw maghula. Listen, kung ikaw usa ka anak sa Diyos, ang pagkastigo padulong. Wala ta nagbasa diya sa Hebrews 12, pero klaro kayong Biblia nagtudlo, ang tanan anak sa Diyos kastiguhan, o kung makasala ka, o dili gayud kastiguhan, dali ka, wala ka naluwas. That is the only verse in the Bible that says that. There's only one test of not being saved in the Bible, and that is this: nakasala o magpadayon o walay kastigo. Because the Bible says, what son, I lost it. Mag-paraphrase lang ko. What son is there that he does not spank? And the answer is none. Kung ikaw ang anak sa Diyos, ang kastigo padulong. Ang kastigo padulong. Pero dali ka kinal maghula hangtod mo abot. Pwede mo balik sa Ginoo karon. Kanat gyud ang kalooy sa atong Ginoo. So can I say tonight, kung napukan ka, kung gamay o dako, o ang yawa naghonghong sa imong dalunggan karon, nahulog, napukan na ka. Hugaw na, mas mayo pa magpadayong ka Diyo. Ayaw na lang. Unsay mong hulaton? Kastigo na lang. Ang kunang kaluoy sa Diyos, samtang available pa. He that covereth his sin shall not prosper, but he that confesseth and forsaketh shall have mercy. Siya nga nagasugid o nagasalikway, makaangkon sa kaluoy. Kinahanglan ba ka sa kaluoy karon? Tukong na mga ulo, yung mata.